Ay mga badi, while pauli ko, na ko nakita na estudyante man yata ni ang nagbaktas. Feel na ako layo-layo pang gibaktasan nani. Atong pangutanon mga badi, kay na feel po na ako na magbaktas og layo. Uli bay, Kol, asa pa muli? sa Malupia, Kol, doon na naman. Tara, Ah, sa Kol, tara. amat Kol. Amat Kol. Sige, abay kan. Sa kanto, ikaw sila. Layo amo yung baktasan oy. Oh, yan, magpapakita Kol. Ah, right. Exercise. Ah, sabi na ako layo pa ka. Eh, layo po to, kanto. Ah, adlaw-adlaw ni mo ginabaktas, ay gabi-gabi yan mo gina baktas. Ay, ay. Ay, layo po to. Kanto. Sige, again. Ah, tagay ang word ka. Mahal po tiyang motor tingali no, kanto, 30 ba? Ah, sige. Bilang pa, 30, 50. 30. Terus, nga, imong kuhan, iatag ra na allowance sa tarang gamaya. Una ginabaktas sa mo para tipid. Terus kayo, mindset ba? Ada ra. Sige. Right. Salamat Kol. Sige. Sige. Diba? Kaya layo po diya ibaktas sa mga badiyoy. Di ba, gikan ko sa kanto. Kanto matagamot. Malayo sa troy. Baktasan kami niya mo. Ata, inaw, 20 to 20 minutes. Sayang, dara na ito nabitan sa may tulay. At least nakatabang tagamay. Importante, di ba? Mahal kayo pamasahe mo. Malang gibaktas daw niya kay pamasahe kung mag-single sila ay siya 30 to 50 ang single dira sa kanto malagamot. Sila niya natagan rin sa 50 o sila pa 80 sayang nikanan para sa baon napadong dito napauli wala na, di ba? Tama po yung mindset, magbaktas siya para makatipid. Magkarapon magbaktas gabi pero delikado ang gabi sa mga gabi banda. Walang to. Bush. Makakita na po sa na magbaktas. Dapat kinato. Let's go!